Higala maayong hapon, ani ang ato ang 4 o'clock news break ni Sibihang DXMU FM. Kini ang inyong tigbalita, LG Iman Aninayon, alang ning adlaw nga Martes, Mayo 20, 2025. Kadaghanan sa 63 ka mga incoming nga party list representative ug 54 ka party list group sa ika-20 nga kongreso wala nagrepresentar sa marginalized ug underrepresented. Kini sumala pa sa election watchdog nga kontra Daya. Matod ni kontra Daya lead convener Danilo Araw, base sa datos ni atong Pebrero 2025, 38 ka mga incoming party list representative o 60.32% ang sakop sa mga political dynasty. Adunay dagkong negosyo o adunay koneksyon sa militar o kapulisan. Sa sama nga pamaagi sa 54 ka party list group nga giila sa COMELEC nga nakadaog sa party list race, 32 na ini ang giingong dili tinuod nga nagrepresentar sa marginalized o underrepresented nga sektor, subay sa obserbasyon sa kontra Daya. Tungod niini, gibutyag sa lead convener ang panginahanglanon nga adunay public pressure sa ika-20 nga kongreso aron ipasaka ang anti-dynasty law ug amindahan ang party list law aron masiguro nga tinuod nga representante sa marginalized ug underrepresented ang ilang mga representante. Gidugang usab na ang mga adunahan o gamhanan kinahanglan na nga muhunong sumala pa sa pag-hijack o pagkuha sa control sa party list system alang sa ilahang kaugalingon nga interes. Higala mao kana ang atuang 4 o'clock news break ning Sibihang DXMU FM. Kini ang inyong tigbalita. LG Iman Aninayon of DXMU FM 88.9, your development radio.